Kita ning kalibutan, bisag tiguang na, magsige gyapon panarbaho. Nag-retire na, ha? Nag-retire na, manarbaho ra gihapon. Nag-retire na, kay magpahulay, ay, way lingaw sa balay, manarbaho ra gihapon mga kaigsunan. Pero paadtoon nimo og simbahan, musulti na dayon, ay, di man ko ka-participate kay tiguang naman ka, sure, di na ko nung ka-participate kay tiguang na, pero maka-participate pa sa trabaho kay naa may sweldo. Ito na kung ginawa na mga kaigsunan. Dato man kayo ginawa, actually kaya niyang bayaran tanang manimba. Tag 100 ang oras, kay kagamay. Gamay kay na sa Dios. Iamat tanang bulawan, mga silbil, mga tanan nga mga mamahalon, nga mga batos kalibutan. Iya man na. Kung ang pagsimba na'y bayad, agoy, kada simba, puno ang simbahan. Pero di man gusto ang Dios. Signana nga pagi. Gusto niya nga panalanginan ka, kay gusto sa Dios nga sa tanan niyang panalangin ang imong pagbalik diha. You do it right. Imong gihimo unsa ang gusto sa Dios, pinaagi sa gugma. Ayong gabi kanato mga kaigsunan, welcome back na usab nining atong siri giuluhan The Core Breaker. Lipay ta nga gigahatagan ra gyapon ta grasya, gihatagan gyapon kita ginawa labaw sa tanan mga kaigsunan, gisapupo ra gihapon ta hangtod ni aning mga orasa sa grasya, gahom ug gugma sa atong Dios mga kaigsunan. Sa dili pa ta padayon sa unahan, ato gyung pangayoon mga kaigsunan ang balahan nga espiritu. Sama sa akong giingon, pag-ampo gyud pud mo diha mga kaigsunan. Ayaw lang gyud mo pagsalig sa pagpaminaw, pag-ampo gyud mo nga kining maong mga lisos kamatuuran diha kanimo igsuon matanom, mangugat og bisag unsaon nakag-ayag. Naay Dios nga muban kanimo. Ug ayaw buhi magampo ta. Amahan namong balaan, salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang Dios panahon sa mong kaluya makasandig kami kanimo. Tun-an na usab namo ang lisos kamatuuran. Ug ginaot kaniyo Dios musuksok ngadto sa kainalaluman sa liyuta sa mong kasing-kasing ug nauna. Ug kini mangugat. Moabot ang mga dagkong pagsulay kay niton man kini. Nga usahay malanay kami, apan tabangi kami o Dios. Kadili kami mahimong Manila pason sa imong atubangan. Kining tanan namong ginapangayo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Nagpasalamat na mga kaigsunan sa atong buhay nga Dios. Gani ako po na nga ginatimbaya ang akong pamilya mga kaigsunan, ang mga Cabardo family, ug ang tanang mga viewers mga kaigsunan nga nagpaabot sa ilahang pagpasalamat nga ni kanako pinaagi sa ilang pag-PM. Ang Dios usab magapanalangin kaninyo. Labaw nagyud sa parte sa Riyadh mga kaigsunan, no? Nagyud nagkuan kaganiha nga sa diin nagpasalamat gyud siya sa mga mensahe sa atong Ginoo. Akong pinalanggang asawa ug ang akong mga kabataan nga naa karon sa panimalay nga nagtan-aw sa tibuok puwersa usab sa NDM Northern Davao Mission, kauban sa puwersa sa South Philippine Union Conference og sa katibukan nga panaghiusa sa Seventh-day Adventist Church ni aning gabiuna mga kaigsunan. Daghang salamat sa inyong mga pag-ampo nga ni kanako og sa tanan nga mga kaigsunan nga naghandom usab sa langit nung puloy anan. Atong ipadayon kining atong topiko, The Core Breakers or The Core Breaker. Daghan na ta. Duwa na kagabi ang milabay mga kaigsunan. Nakahisgot na tag mga tawo, gikan sa panahon ni Lucifer, nagmanilapason siya, naigrasya ang Dios. Gikan sa panahon ni Adan ug iba, nagmanilapason sila, naigrasya ang Dios. Karon atong topic, forbidden offering. Atong niaging unang gabi ang atong topic, the forbidden moves. Kagabi mga kaigsunan ang atong topic, the forbidden tree. Puros lagi ni bawal ning atoa. Karong gabi na atong topic, the forbidden offering. Atong nasayran. Sa diyang nakasala si Adan ug si Eva mga kaigsunan.
Sama-sama po na ni mo gibati, oy. Ayaw lang yun, pasangin li si Adan nga, ingnana, pero ikaw, napo kay ingnana, piya nga pagbati po. Napo'y panahon mga kaigsunan, nga nagtago-tago kasi mong salama, umao ni Adan og ibaw. Nga diyang gitawag sila, sa Ginoo, asa man mo, Lord, nanago mi kay hubo mi. Na kay ma-experience na. Apan atong kwaw ng punto. Sa diyang si Adan ug si iba mga kaigsunan nakasala. Dito nagsugo ng dagan pong mga kalimidad na dungagan hinoon. Ako bang yun nauna mga kaigsunan ba? Nakaingon ko ba? Niabot ra po nis kong nauna. Kung wala siguro nakasala si Adan ug si iba mga kaigsunan, wa po ko kabalog unsag jud po kahay mga consequences og si Lucifer ay nakasala. Oh. Wala siguro ning bagyo, no? Or po una-una, dili po siguro manubo ang mga kaktus nga dunay mga tunok. Ang mga rusas, di po siguro na sila manubo, mga kaigsunan nga way mga tunok ba? Oh. Hapsay sa siguro gyapon. Kay si Lucifer, man yun po siguro ipahawaon. Pero ang istorya sa history nagsulti yun. Dunay pulong word nga nadamay. Nangadamay na tatinan. Muna gingon mga kaigsunan nga pirti nagyod natong damaya. Dagag mga pagalamidad ang nagakaitabo mga kaigsunan. Ha? Sa kadagag kalamidad ug tungod niya na nagsugod silag panarbaho. Akong imagine ihaya siguro gwat ta kasala, no? Mura na gyud tag kanang istorya bitaw mga kaigsunan so tamad. Dili man siguro na noon so perpekto gyapon tanam gyapon tay trabaho. Kay di man ganahan ng Dios nga wag gyud tay trabaho mga kaigsunan. Magliok ta pero dili gyud hago. Sama na ba? Nga pertig yung haguap. Ala, beni right. Tanawar ko ninyong trabaho karon. Ala, kung ang luyo napay kamot na, pati ang luyo magtrabaho ba? Ha? Kay imagine nimo ang adlaw, himunang gabi, yang gabi himunang adlaw. Oh, gikapoy in taon siya na iba. Ug ang ila usab nga mga anak, mga kaigsunan, manarbaho pod, muna kamong mga ginikanan. Ayaw ninyo na ipayayayahan ninyong mga bata. Tanawa ko siya na nung sibaw, gituluan man yun na nila. Mingon, magandang banday mga ginikanan, overprotective kay taba. Ayaw si tudluan kay bata na siya. Akong anak mga kaigsunan, sa edad nga 5, tudluan na siya magmap. Mo nag-ingon ni Mrs. White, tudluan nimo ang imong mga anak, may mong responsable. Oh, si Adan ug si iba, bisag nakasala sila mga kaigsunan, ang ilang mga bata, wala nila giprotektahan sa tong pamagi. Apan ilang giprotektahan kani sa pamaagi sa Dios. Gitudluan o gunsaon pagpanarbaho. Gitudluan mga kaigsunan, gipatrabaho gyud. Una namo gyud mga ginikanan pod, ngayon di pod nato sila mabasol. Kay grabe nilang gugma silang anak. Pero ayaw lang po kayo nilang musubra lagi nga, ang imong anak, mga kaigsunan, mahimo na siyang tapulan. Oh, pati panghugas plato, di nakabalo. Pati pang lipilo, di nakabalo. Wala na, wanay na ibawan. Magsige na lagigda dito supa. Ayaw, mga kaigsunan. Siya na nung si iba, gitraining ang ilang mga anak, mga kaigsunan, sumala sa pagmando sa Dios. Gani ang trabaho ni Abel, mao ang tigpasture sa mga kahayupan. Unya ang trabaho po ni Cain, mga kaigsunan, siya po'y tikuwas na ng kadahunan sa Garden of Eden. Dito na dapit. Sa gawas atong tanaman nga diin, doon ay perpekto nga lugar, nakagawas naman sila. So, muna ilang trabaho. Si Abel, mga kaigsunan, tigpasture. Unya, kini si Cain, mao ang agriculture, mga kaigsunan. Tanawa, nagtubo na hinoon sa tanan niyang tanom sa kayang pagkalaber sa nature. Nature lover ni. Kung sa balang sulatan. So in the course of time, Cain brought some of the fruit of the soil as an offering to the Lord. Diritan magsugod ron ng istorya nga teleserye na po dahil. Sa pikas nga bahin, nag-ingon po sa Genesis 4 versikulo 4 to 5. But Abel brought fat portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked, diri na punta. Nanapoy mimo, the Lord looked with favor on Abel in his offering, but on Cain and his offering, he did not look with favor. Kung imo ning tan-awon sa tinahwanon mga kaigsunan, dunay favoritism.
Kung imo nang tan-awon sa tinawanon. Pero atong tan-awon mga kaigsunan, they gave their best gift to the Lord. Ilang gihatag ang pinaka-the best. Pero naagay usa sa ilaha nga wa gidawat the forbidden offering. Naagay usa nga wa gidawat sa Ginoo. Sometimes ni offer na ta. Nakabantay ba mo na mga kaigsunan? Na yung mga panahon ba nga murag, grabe naman nato kadasig. Grabe naman nato ka-faithful. Halaw yatong panalangin mura magtulo. Pero ni ay mga tao, way simba-simba, way pagpangalagad, muhatag, di pag yun maghulde. Pero ang ilang panalangin murang pag-ulan. Mura makaingkop na may favoritism. Pero sultian ta mo mga kaigsunan, there is no favoritism in God. God is still fair. Ang atong Ginoo sa langit, mga kaigsunan, plastada ra gyapon na siya. You may not understand what are the plans of God to you, but at the end, you will jump with happiness and say, God's plan is gorgeous. Man ako sa una ba? Gibati man ako na, gusto ko mo eskwela, wa ko'y kwarta. Sige, kung ampog, sponsorad to pag kong imbisi. Upat ko katuig og niludhanay, pinangayuay sa Ginoo og sponsor. Hala dito gyukos Diamond Hall makigsunan, niludhanay atong prayer room. Sad to say, ni graduate ko sa MBC mga kigsunan. Wa gyud ko'y sponsor. Hila ko. Kakapoy ba dayaning inani, upat ta katuig na ngayo para makaumantag eskwela nga street. Ni ayaw ba na kung makita kong mga amigo, magsigirag katulog dito sa dorm, ayahay kayo. Naapay mulinya para nila. Ako naning kamot, ug sa istorya palagi namo, mga kaigsunan, ang akong gidala sa pag-eskwela, unod, bukog, o katarungan. Kwarta wala. Unsa ray trabaho sa kong papa, driver, o tricycle, pero sweet lover. Nya kung mamanas gobyerno, nya kabalo kaning gobyerno, wa pa madawat ang sweldo, nag-loan na tadaan. Siko ginangyo. Nakaingon ko sa kong kagalingon, Lord, pagka-unfair mo. Paantuson ko ni mo nga naamang ko'y commitment nga muhuman sa pagkapastor. Naiubano ihaya kay na ilang kinabuhi. But that you know, God's grace and plans are higher than the heavens. Ni-graduate yun biya po ko sa Mountain View College, mga kaigsunan. Nga wag yun nag-sponsor na ko. Ako rang mama o papa. Sila ra yun nag-sponsor na ko. Pero sa upat katuig og tunga, nahuman ako akong kurso, mga kaigsunan. Bisan walay nag-sponsor, natingala sila. Kaya sige silang pangutana, working student ka sa MBC, mo ko dili. Pero grabe training ang Dios ako mga kaigsunan. Dagan kog nakaplagan nga kaya rin ako ni. Pagkamaayo gayod ang atong Ginoo. Nay mga times nga di nimo masabtan, pero sultian ta ka mga kaigsunan, God's plan are higher than the heavens. Sunod lang. Ayaw laglapas-lapas. Sunda lang yun ang kabubuton sa Dios, mga kaigsunan. Aron di ka maka-offer of forbidden offering. Tanawa. Then the Lord said to Cain, why are you angry? Makita gid benas Ginoo, mga kaigsunan. Kada bitong nang nakigipangayo niya ang imo bitong motives hugaw. Siguro katong panahon na nakita sa Dios og gitagaan pa siguro kog sponsor. Wala na. Ay siguro kay ko di pug ko matraining. Tanawa ra. Why are you angry? Why is your face downcast? Tanawa, tanong sa man imong dagway, di man na madrawing ni Da Vinci na. Una ka mong gustong adtog langit, pag-practice pud mo katawa, oy bisan pag makakita mo sa inyong kaaway, kay biblical man na. Biblical man na. Nakabasa mo siguro mo na, sige tag sorte, love your enemies, love your enemies. Ingon po na itong usa ka istorya, mga kaigsunan. So kay enemy man nato si Satan, ato nang higugmaon. Ato nang higugmaon si Satanas. O dili nang pagigugma nga musimba ka kaniya, mga kaigsunan. Dili man nato na makaya ang klase sa gugmang gipakita sa Ginoo kang Lucifer. Pero ang gipasabot sa balang kasulatan, that love your enemies, these are your co-human beings.
Kaya ang balang kasulatan, kung imo gining basahon mga kaigsunan, nakasulat gud dinhi sa balang kasulatan nga ngatong Dios malipayon. So kung ikaw usa ka tawo nga gusto ka matug langit niya puros ka mugot, murag magpractice sa gyud kadaan. Murag di ka kasulod, masangit gyud kas langit anak. Kaingon badaan na malang kasulatan, a merry heart doeth good like a medicine, but a broken spirit drieth the bones. So sao man nimo? Makig-away pa ka na, imo na lang ng paklion. So nakuna-una ko, before ka musulod sa langit, naa sila'y password sa dagway. Malipayon. Kaya kung di ka mag-practice ron malipayon, puno kag pagdumot, tanaw, kita sa Ginoo, sama na imong dagway, kain. Mura magkagna, buyukan na imong panagway. Sama ng dagwaya na. Di man na mao kung gi-drawing. If you do what is right, ay dirita sangit ron. Dagag mga pag-ampo nga makaingon ta nga wa gitubag sa Dios, kay dire na raw. If you do what is right, na may kanta gud ni sikat ba, ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba si Mr. Right? Kanta-kanta din ng mga mata nun, ikaw na ba si Mr. Right? Pagkakita nga Mr. Right, tuwa na. Mr. Right yun, right pants dayang nakaigo, gibigyan, hubag. Mr. Right yun. Pero yung naman lang ang sulatan, if you do what is right, musulti ka na kag what is right, according to the statement of Mrs. White in the book Education, page 51, you will stand for the right, though the heavens fall. Though the world will be shaken, you are there, will stand. If no one will remain faithful, you stay faithful. If no one will remain to become a saint, you stay to become a saint. If no one will follow the Lord Jesus Christ, then you stay to become the follower of the Lord Jesus Christ. If no one will do the will of God, then you do the will of God. If you do what is right, will you not be accepted? That was a question of God to Cain. But if you do not do what is right, sin, pagkaninduta, di yun sayop ang ihatag, sin is crouching at your door. Maghimo na gani ka, magplano na gani ka, wala sa kabubuton sa Dios, naguna ang plano sa sala. And it desires to have you, but you must rule over it. Apat imo nang daugon. Kay kung magpadaog ka diha, pildi ka, muna initabo kang kain. Wa pa mahitabo mga kaigsunan. Nahibaw na ang Diyos sa iyong mga plano. Muna ang isa ka magwawali, nadunggan ako. Pag adto na kong buhol, ingon ang usa ka magwawali. John, kanang sala nga imong himuon ugma, na lang nagdayon na. Sultian ta kadaan. Kanang sala nga imong ugma, ayaw na lang nagdayon na. Nganuman, Pastor? Gipasaylo na nadaan si Ginoo, di ka mauwaw, wa pa kakahimo, gibayran na ka. Murabag, nangaon tag restaurant, pagkaon na tog restaurant makigsunan, wa pa kakahungit, impas na imong kaunon tanan. Nga di ka mauwawa na nga, di mo nahot doon. Di ka mauwawa na, tanawaw. Si Cain nanay plano. Kaya naanay kusyon ang Ginoo mga kaigsunan. Naanay plano. Nay plano. Kay bawo ang Dios unsay plano ni Cain. Kay bawo ang Dios nganong nangayo ka nga makapasar kay sa exam. Kay bawo ang Dios maabot ang panahon mulapas ka ba. Bantayan mo na. Kay bawo ang Dios nganong muadto ka abroad. Kay bawo ang Dios. Kay bawo ang Dios mga kaigsunan unsay may tabo sa imong kinabuhi. Pero naay prinsipyo ang Biblia. Ang Biblia nagingon, if you do what is right, will you not be accepted? Dawaton tanan sa Ginoo na, maunay kalainan nila, mga kaigsunan sa dihang nag-offering sila. Kaya ang offering ni Abel, he done what is right. Pero kadto si Cain, wa siya misunod kung unsay gusto sa Ginoo. I don't know, ako una-una mga kaigsunan, ako naamgo ko yung nahunago, di magunahuna, ginipunta no. Lisod po kayo, ingon nga, dakong ulo way plano, lisod kayo. Palagag may tag-ulo, basta kay daghan tag plano para sa Ginoo.
Nagunaw na po ko ba? Siguro no, si Abel nagyog kayo, diboto kayo. Kaya ang uban sa tuwa bitaw, akong nabantayan, kining gusto mo adtog langit, magkatawa ka. Nganong magkatawa ka? Dili ganahan mahimong prayerful. Unsa man, kay kami sa mong balay mga kaigsunan, nung magkauban mo, kada sakay sakyanan, ampo. Kada abot sa adtuan, ampo. Pag mo sakay na pod, ampo. Muingon na lang gud ang uban, malapas na ka sa langit, pero sultian ta mo mga kaigsunan, mas mahibay ang mulapas kaysa makuwang. Kana bitong magduwa kag basketball pa, bisag ikaw pa ang Kobe Bryant, unsa pa na imong mic kay kabuduwa. Perting mayon mo mudula. Pag itsa nimo nya ikaw ang nakagunit sa katapusang bula, o niya ang bula makigsunan hapit masyat niya pero wa masyat. Ang labas ana pildi gyud mo. Ikaw gyud mahayon ana sa grupo. Kanang word nga hapit ka maluwas, wa gyud ka maluwas ana. Ayaw gyud pag-assume. Ayaw gyud pag-assume. Kinahanglan mga kaigsunan hulaton nato kay ngunang Bible, si Kristo ang maghukom. Dili kay ikaw ang mag-assume, luwas na yung ni tabang na ko sa buhat, ni donate na ko. Kadaghan ba? Dili man na mauing taon. Uy, parte lang man na siya sa cycle sa life. Kaya ang giingon sa Bible, mga kaigsunan, kompleto man. Dili man na mga kaigsunan sa kadako sa buhat nga imong nahimo samtang buhi pa ka. Dili na mao, kundi dako kay ang imong nahimo sa buhat sa Dios. Unya sa kadako niya na nasulod ang balang espiritu. Perti kadagan nimo gihimo sa buhat sa Dios, pero ang imong batasan way Espiritu Santo magunsa man na. Mo man gingon sa Bible, Galatians 5:25, if we live in the Spirit, Bible na gina, let us also walk in the Spirit. Tara, bala na gyud sa Ginoo. Ay lang gyud pagtago. Paginulsol na lang. Pero luyo niya ng tanan, ang kamot sa Dios mo panalangin gyapon kanimo. Luyo niya ng tanan sa imong pagsupak na sayo ng Dios sa imong himuon. Pila ka minuto gikan karon pag hinulsol na daan. Be a prayerful not because you are a Christian. Be a prayerful because you are the citizen of heaven. Ang atong Dios nga tag-iya sa syudad sa langit may nampuon. Balag ingnon ta mulapas taglangit ang bintaha diya mulapas gyud ta. Kaysa makuwangan ka. God will still bless His people. Kung panalanginan sa Dios ang manilapason, unsa na lang kung ikaw makita sa Dios naning kamot nga mahimong matarong. Bag-o ra minig istorya mga kaigsunan sa ako ang iyanog, ako ang amahan. Ang tao gyud lahi gyud bungkag na bungkag lagi netong prantalob lagi na bungkag gyud ni ba? Kita ning kalibutan bisag tiguang na magsige gyapon panarbaho. Nag-retire na ha? Nag-retire na, manarbaho ra gihapon. Nag-retire na kay magpahulay. Ay way lingaw sa balay, manarbaho ra gihapon mga kaigsunan. Pero paadtuon nimo og simbahan, musulti na dayon ay di man ko ka participate kay tiguang naman ka sure. Di na kuno ka participate kay tiguang na, pero makaparticipate pa sa trabaho kay naa may sweldo. Mao bitaw na kung Ginoo na makaigsunan. Dato man kay Ginoo, actually kaya niyang bayaran tanang manimba. Tag 100 ang oras kay kagamay. Gamay kay na sa Dios. Iamat tanang bulawan, mga silver, mga tanan nga mga mamahalon nga mga batos kalibutan iya man na. Kung ang pagsimba nay bayad, agoy kada simba puno ang simbahan. Pero di man gusto ang Dios. Signana nga pagi. Gusto niya nga panalanginan ka kay gusto sa Dios nga sa tanan niyang panalangin ang imong pagbalik diha. You do it right. Imong gihimo unsa ang gusto sa Dios pinaagi sa gugma. Mga kaigsunan. Tanawan sa iyon sa Bible. Cain murdered Abel. Now Cain said to his brother, tanawa ra guni, mo ni problema lagi. Mangita na gyud tag paraan. Muna ngayon na mo katingala nga nay mga taong mudaot ninyo, magimuhimong istorya. Na daan tanawaw, kang Abel lahi lang ni iha, kay strolling iyang style pod. Tanawaw. Now Cain said to his brother Abel, let's go out. Let's go out kuno. In town ang maong igsuon pod malipayon kay ang igsuon goy nang imbitar. Munang di na ko matingala mga kaigsunan nga maginunayay gyud ang mga kanakan sa Dios pon kay ang paghukom magsugod biya gyud sa balay sa Ginoo. Unahon gyud ang mga elect inayagay pamanta. Kay gikan aning kan-o napa mangay mumho. Napay rimnan.
Pero magbantay lang kita. Kay basig dito ka maapil sa nagandi na kasarimnan, tinuon mao na problema. And while they were in the field, samtang naapil sila sa field, Cain, attack! Kani nga word nga Cain attack, wag yun kabantay si Abel yun siguro. Abel and killed him. Pagbunal siguro kung sa'y gigamit, pak! Gidiritso mga kaigsunan og patay ni Cain ang iyang igsuon. Abi ni Cain nga makalingkawas siya kay gidala niya sa field, nakalimut si Cain. Perte niyang limuta, kini magong taong yung ang utok makalimut ba nga naa day Ginoo sa langit nagtanaw. Nakahilak ang Dios. Sultian ta mo mga kaigsunan. Kanang mamatay ang matarong nga tao, malipay ang Dios, ginganlan nag-tears of joy. Unay gingon sa balaang kasulatan nga ang kamatayon sa kamatarong makaigsunan, it is pleasant to the eyes of God. Pero kadtong pagkamatay mga kaigsunan ni Abel, he cried. Ato na nang naisgutan ang paghilak sa Dios. Kung ayaw na ninyo sigig pabalik-balik kag pahilak ang Dios, tama na, oy. Tama na. Sige po yung kagbalik-balik ka ng mong addiction, nga kabalo na yung kagrabig hilak. Gusto lang yung ka nga ikaw mo'y malipay mga kaigsunan. Yang imong Ginoo nga nagtanaw gikan dito sa langit mga kaigsunan, ning kalibutan nga magka sa salaw gulog, magsigig tanaw nimo nga gatuloy ang luha. God never stop crying when all the people are sinning. Ato unudong lipayon ang Dios. Undangin na ninyo. Undagin na ninyo pagpangdaot, undagin na ninyo pagpatay sa inyong isig katao. Pinaagi sa mga pulong. Dangin niyo na. May pag maginampuay tawa, patagabalo o ugma mo balik ng Ginoo. Pagkaninduta, Pagkaninduta, yun mo balik ng Dios, mga kaigsunan. Pagkaninduta. Sultian, tanalang mong daan. Wa nagyumang luha. Then the Lord, unsay gingon niya mga, then the Lord said to Cain, where is Abel? Nangutana na. Human sa sumon, di rin napunta sa investigation. Where is Abel, your brother? Where is your brother? Asa naman imong igsoon? He said, am I my brother's keeper? Sultihan ta mong igsunan. Kining mga taong naisala, magsigi na gyud nig pangita og rason. Ha? Madakpan gani, wa na. Mangita gyud tag rason. Pero ang Dios, ganong nangutana pag yun ang Dios kang Cain mga kaigsunan, to the reason that He want Cain to confess that sin at that very moment of time. Pero, tanawon ninyo ang senaryo, like parents, like children yun. Balik tagamay. Tanawa si Adan og si Iba. Imbis mangayik pasaylo, magtahi-tahi. Namin ninuon diya inoon, magtahi-tahi. Mao po'y gihimo siyang anak. Muna kamong mga ginikanan, kung gusto mo may mong mainampuon ang inyong mga kabataan, sugdi. Kung gusto mo nga Bible reader po ng inyong anak, sugdi. Maabot ra gyud ang panahon ng inyong mga anak, maniguang mo, magtuya-tuya mo ng rocking chair, malipay ra gyud mo nga di na sila suguon, suod sila sa Ginoo. Nangita na gyud. Am I my brother's keeper? Para lang gyud makalingkawas mga kaigsunan. The Lord said, according to the Bible, what have you done? Paminaw, your brother's blood cries out to me from the ground. So God was already talking to Cain. Ang dugo sa imong igsoon, naghilak. Nganong ground ng gigamit? In the Bible, mga kaigsunan, nibalik na po si Kristo sa pagsulti, we came from the dust. Nga bisan di ay sa atong gitanaw sa atong kinabuhi nga wa tay pulos, ang Dios na ay kapuslanan para kanimo. The blood is life, timan ina. Blood is life. The core to offer mga kaigsunan to the Lord Jesus Christ is your life living. Kinahanglan ang atong i-offer sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ang kalainan ni Abel ug ni Cain, parihas sila naghatag sa pinaka-the best nga offering physically, pero gitan-aw sa Dios nga si Abel mas iyang gihatag ang physical offering na apagyoy life offering. Mo na giingon mga kaigsunan sa balaang kasulatan nga atong ihalad ang atong kinabuhi as a living sacrifice to the Lord. Jesus offered His life for you.
He offered it in as a free gift. O ang balaang kasulatan ningon, for God did not send His Son to condemn the world, but that the world, through Him, the world might be saved. Gihatag sa Dios ang iyang kinabuhi, di lang kuko, di lang ulo, tibuok niyang kinabuhi makaigsunan, iyang gihatag diha kanimo, para di ka makondenar. Blood is life. And according to the Bible, that the heaven was packed up in one gift. Pinaagi kang Jesus Christ. Ang tibuok langit sa diyang si Kristo namatay, mga kaigsunan, nung nangabuhi ng kalibutan na, gigasa sa Ginoo sa usak ka pamaagi nga gidawat nato, mga kaigsunan. Usak ka regalong libre pagkaninuta. Pero ang problema sa tao, gitaga nagregalo, hakpon pagyud nato tanan. It's all mine. Akong kanibuhi, it's mine. Di yun nato tagaan ng Ginoo ba? Oh? Ato pagyo dala paningkamon sa trabaho, palbab, sige, hantod, kauno na lang yun yung taong kwartas kadaghan. Oh. Sige, tag paningkamon, sige, tag ipon. Wa man na, actually, wa na problema, mga kigsunan. Kung ato lang na balanse nga mas daghan tag panahon sa Ginoo nungka sa atong pagnegosyo, pagpanarbaho. Unsay gingon sa Dios, mga kaigsunan, para mawala ni sa ato. Sa Pilipos 2, versikulo 5, nagingon, let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Dapat ang atong una-una sama kang Kristo. Unsa nga klase? Lord, I offer my life to you. The forbidden offering is that when you offer only physical things that you have, and you will never offer your life to Jesus Christ, that's forbidden. Gibawal na. God wants everything from you. Ngano? Iya man pud na, mga kaigsunan. Dili kay guwa na kay kwarta, diha pa kamingon, Lord, muhatag na ko nimo. Wa na matay kwarta. Napurdoy naman natong negosyo. Mingon nita, Lord, ako na ning pablisingan. Lord, ako na ning itugyan sa imuha, Lord. Makigsaad na din ta, kay nganuman, na bankrupt na. Wa na may sod. Usaay muhalad putas tong kinabuhi, dito na ta sa ospital. Nagtaning na ta, diha pa ta musulti, Lord, gamita ko. Lord, buhian lang ko akong isaad ni mo, Lord. Na, saon man na. Niyang gusto ra ba yun sa Ginoo nga offering? He wants a living offering. Usahay, mga kaigsunan, ang atong kami niyon, diha na ta muhangyo sa Ginoo, nagbuwag na. Lord, ayuwag among kami niyon. Kaya wala, nagbuwag naman. Pero katong hapsay pa, wayan puampoy, way porsip-porsip, wala tanan. Way banag asawa, wala ginampuay. Karong kay aksyon magbuwag, Lord, among itugyan na, tugyan, di na nadawaton sa Ginoo. Murag lisod na na. Usay ang atong mga anak, tanaw na ganito ni dako kay pilyo na, ihalad na sa Ginoo. Tanawara. Late kay ta manghatag sa Ginoo ba? Perti ka late. Uy, akong bata, di gamit sa simbahan. Saan paggamit na nga waman na ni mo training sa una pa? Di saan paggamit na sa Ginoo, asa makakitain tao ng atleta, oy nga, mahimong atlet pagkadako, niya nag-training na sa pagkadako, dili, oy. Ako nahimo man kong atlet sa una makaigsunan, ang akong gisudlan sa kong papab ka na mag-martial arts nga, naanab, undang lang ko kay gikalintura ko sa kasimana, gipa-split, mapugod mi ato, eh. Basta kay ako laging balakang, murag mahiwas ka sakit. Pero ni padayon siguro ko ato, wala na. Ug di ko magpastoron, martial artist ko. Wa ko kabalo. Usay manggod kita, mutunon lang lagi ta sa Ginoo na, di na mapugnan, di naman makaya. Lord, imo na ni, si imo na ni. Gihimo man imong sikanan ng Dios, sama sa kong gingon, ang atong Ginoo branded. Dili na siya sikanhan. Tanawa, usay ang atong trabaho, gipangayo sa Ginoo karon nagsupak-supak ta, trabaho tag sabado, alisto tag trabaho, karon kay gipa-fire ka, Lord, pasaylo ako, dagay ko sa mong trabaho. Dili na, forbidden offerings na na. Karon pa nimo ihalad kay nasisanti na ka. Kay napahawa na ka, karon manawag na tag Ginoo, that's forbidden. Timan ini. Life is a one-time offer. Use it well. Kausa, hatag. Dili. Ug sa istorya pa, mukaon gani kag kamuting kahoy. Kamuti. Kahoy. Kay
Kay imo kuno nag-combine, mahilo ka. Makigsunan, but the mercy of God, mo niya kung ganahan, nahadlok si Cain, kaya namatay na yung igsuon. Nahadlok siya, nakamaradmad siya, nagconfess siya, dako kay kong sala, dako kay kong konsekwensya ni Ginoo, tan-awa ang grasya sa Dios. Kanimo. Bisan pag late ka muhatag makigsunan, dapat di na nadawaton eh. Pero niya, Genesis 4:15. Then the Lord put a mark on Cain so that no one who found him would kill him. Tanawa. Gibutangag plastada sa Dios, mga kaigsunan si Cain. Don't break the core of God. Ayaw lang yun na supaka, mga kaigsunan. Ha? At the cross, mga kaigsunan, the offering was life. The life of Jesus Christ was offered. Don't break the core of life. And that's one of the character of our God. He gives always life. Don't break it. Mga kaigsunan ning gabi una. The author of your life, ang Ginoo sa imong kinabuhi, mga kaigsunan, He against offers you this right offering. He is telling you this right offering, mga kaigsunan, and He wants you to give and to do what is right. Mga kaigsunan. Do what is right, and God will answer everything according to His will. Magampot ah. Amahan na mong balaan, Diyos nga magkagagahom sa tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Sometimes, muhatag mig mga forbidden offerings. Di na dawaton. Kay puros mga masakiton, panghatag. Puros problematic, ipanghatag sa imuha. Pero salamat, Ginoo, nga Dios gyugkas kaluoy ug grasya. Imo gyapong ginamarkahan ang among makinabuhi sa imong grasya. Pero tabangi kami, Ginoo, nga dili na mo ni abusuhan. Ipasi sa sige na mughimo niya ni nga muhatag kami og mga palyado sa imong atubangan. Kinabuhing masakiton. Pamilyang masakiton. O Dios nga balaan, trabahong masakiton. Ikaw ang Dios, pangayuan, mangayo mig pasaylo ni anak kanimo, Dios. Ug tabangi nga ang among pag-offer kanimo, it will be given as an offering accepted to do what is right in the sight of God. Ining tanan among ginaampo sa pangalan ni Jesus, among personal nga manuluwas ug manunubos. Amen and amen. Ang Dios mga panalangin kanatong tanan, mga kaigsunan ning gabi una, magkita ta og masagabi arang aning atong teleserye The Core Breaker. Maayong gabi.